live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanakan ninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam ta sa pagsaulog sa santos nga misa.
Naluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Pagkadait sa iyang mga tao, dinhi sa Pinoong Diyos namin kumari, Diyos amahan mga gagamit sa kanan. Nagsumpa kami kanimo, nagkapasalamat kami kanimo. Nagkakain kami kanimo tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Pinoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Pinoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawak ang sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa dusahan, dawanan ang pangamoy. Himaya sa Diyos dito sa Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ikaw lamang ang labing walang honor, Jesucristo. Ubad sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Himaya sa Diyos dito sa Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, niining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatawo kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit nila ang ilang panahon, pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pagpakig-uban kanila ug sa pagpakig-ambitay sa pagpangaon
ug sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro ug mga buhat nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles ug tungod niini ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan. O gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga puloy-anan. Gidayeg nila ang Dios o gikahimutan sila sa katawhan. Ug sa matag adlaw gidunganan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tawo nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasulti ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtat sa kahangturan. Pasulti ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtat sa kahangturan. Pasulti sila nga madlukod sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Salamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako nasumamo, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong usog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tolda sa mataron. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutuko, nahimong bato
niya dinhi niini. Salamati ang Ginoo, kay siya maayo. Maglibang katapusan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang iyang hugma walay katapusan. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw mo'y naghatag kanatog dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Gitaganan niya kini didto sa langit alang kanato. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo, bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini, mao ang pagsulay, kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo sab nga pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, labi pang sulayan aron malig-on. Unya, makadawat kamo og mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya, bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya, bisan wala kamo makakita niya hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan.
Sa pagkagabi ina ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya, si Jesus miingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog 2 ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, "Gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo." Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mibarug sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo, bisan wala makakita kanako." Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat niining basahuna. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy-an mo kami og ang tibuok kalibutan. Wa mo katubag kay di mo familiar sa Cebuano. Na in English ay, "For the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and of the whole world." Bulahang Domingo sa Dios nung kaluoy, mga igsuon ug mga higala ko diha ni Kristo. Bulahang Domingo. Naay comment dito baguhay lang, jutay ra daw ta. Ingon ko, basin tua sa shrine of the divine mercy ang uban nato. Greetings lang to. Ari na ako'y intro. Mga igsuon, daghan kanato miagi ug nakasinati ug grabe nga pagpasakit, grabe nga kasakitan nga daw ikahugno na nato. Tungod ni ana naay pipilag gayod
nga maglisod og hatag og kaluoy. Naay uban nato di na maluoy. Wala na sa ilang vocabulary ang gitawag nga kaluoy. Tungod lagi kay grabe man ang naagian nga mga pagpasakit. Gisgutan sa unang pagbasa na adiay nahitabo nga mga kahadlok. Gihisgutan sa ikaduhang pagbasa nga miagi og mga pagpanlutos, mga kasinatian sa kasakitan. Panduna ko'y nagama nga gamay mubo ra jud ni siya nga poem nga para nako mao nati nimo sumada sa akong wali. Ang tao nga gipasakitan sa iyang isig katawo dili tiaw, naa ang pagtiyabaw ug pagtagaw-taw ug ang iyang pagtan-aw sa isig kataw mulabaw kakuyaw kay tingali kini mahilaw ug mahanaw. Hinumdumitaw na ay matuod nga nagpakataw, gipasakitan o grabe kaayo sa iyang isig kataw. Grabe kaayo sumala sa atong kalibutanong panglantaw. Apan unsa iyang gibalo sa maong klase nga mga tao? Kaluoy ug kalinaw. Bow. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Sa atong pagsudong sa nabanhaw nga imahen sa atong Ginoong Jesucristo, pagtutok nato sa divine mercy icon, hinumduman ta nga kana siya matuod na nga tao nga miagi usab og grabe nga kasakitan nga makarelate kaayo sa atong giagian, pero mipili, mibuot, mihatag og kaluoy o kalinaw. Andam ka mo kopya niya? Mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang kaluoy, dili baya ni taphaw nga pagbati, I feel. Dili sad ni siya concept ni simbahan. Concept sa simbahan aron pagtabon sa mga sayop nga binuhatan. Ang kaluoy kinaiya ug buhat kini sa langit ug sa Dios. Ug aduna kini sukaranan ug padulngan. Ang kaluoy sa Dios nanukad sa kamatuuran. That's number 1. Ang kaluoy sa Dios kay nagagikan sa atong pagtuo. That's number 2. Ug ang ikatulo, ang kaluoy sa Ginoo magdala kanato sa matuod nga pagkabot sa kalinaw. Na-memorize na yung tulo? Okay na, kung na-memorize na. Number 1, ang kaluoy sa Dios nanukad sa kamatuuran. Di tingay nako masaysay ang tanang kamatuuran dinhi, pero doon na lay pipila. Una, og tataw nga kamatuuran. Ang tao, dili gayud siya ginama sa Dios nga hugaw or bati or dautan. Gimugna ang tao sumala sa imahen, hulagway kasamahan sa Dios. And God created man and woman very good. Wa na siya mawa nga kamatuuran
maong ang Dios andam sa pagpabuhagay siyang kaluoy din hinato. Hinaot dili unta magpatigbabaw ang batik nga kinaiya ug batik nga taras anang tawhana nga dili na ta maluoy. Ug kato nato nga kining tawhana bisan inani ni siya hulagway dunay maayo ana niya kamauna siya mupili muhimo og maayo kaso lang mapalabian usahay ang mga ngil-an. Pero deserve ang mercy because every human person is created in the image and likeness of God. He or she is created by God good. Kana nakamatuuran, maunang naagihapon ang kaluoy sa Dios. Last nga kamatuuran, musugot tag sadi, padayon man ang development stage nato. Wa man ta mo ungot, padayon patang nagkaton. Wala diri nato nga 90 anyos na makaingon, I know how to live. I am fully aware of how to live this phase like that. Wala. Padayon ta nga nagkaton, bahalag magkasayop-sayop. Apa na mga sayop, himuon natong lessons. Takan, sige na tagkadungog ani, sige na tagkabasa ini. Maunang, kung kahibaw ta that we are still learning, we are still developing, deserve, ayaw kaluya sa paghatag o kaluoy. 10 minutes na, arin ako sa number 2. Pasig na nayo, pagkapamahaw diha ba. Ang kaluoy sa Dios nagagikan sa pagtuo. Pagtuo o pagsalig. Bagway lang ko mitanaw og salida. Ambot lang mo katawa pa mo ani. Tungos kami nga seminaryo, nagmuni-muni ko niya, nagtanaw ko Kung Fu Panda. Number 1. The first, kuna na kong tanaw ato, ang scene nga akong giganahan, katog yung yesterday is a history. The future, today, like that, no? That's why it's called present. Kada siya galinya, nakalimutan ko na, kulbaan mo kasi mga dagway ko. Pero na ay detalye sa akong pagtanaw balik. Na ay detalye dito nga nakapa nindot og hugot. Master Shifu, just believe. Believe. Kay si Shifu, di gyud siya kumbinsido nga kani nga panda, mao ni Dragon Warrior. Dili di mao. Wa gyud, palpak gyud kay ni, wa gyud daglaw si ani, tambok ani sige na kaon. Unsa mo na dagwes Dragon Warrior, may muluwas na to. Sa naman ni oy. Di siya kumbinsido. But Master Oogway would emphasize, believe. Just believe. Sahay, di na ta kahatag og kaluoy sa atong isig katao, kay wa na tay salig. Nawa na ang atong pagtuo. Diha nilisod ang kalisod sa pagpahatag og kaluoy sa atong isig katao. Kay giguba sa atong isig katao atong pagsalig. Tako ni siya nga kalambigitan para padayon tang maluoy sa usag-usa. Naa ang pagsalig ug pagtuo nga mo improve pa ni, matarong pa ni, makaamgo ra ni siya. Salig sa tas Ginoo nga mao ni muhikap, mutandog, mukumot sa kasing-kasing ng tawhana nga nagsige na gihatagan ako kanunay ug kaluoy pero ang buhat niya balos niya diri nako ngilad kaayo. Ginoo, maluoy ka. All the more we trust in God nga maluluyon ta niya. And again, lisod kung ang pagsalig dili na makita, wa na ta mobaton og pagtuo sa tuwisig katao.
di taganahan sa Divine Mercy Devotion if what nasad tay pagsalig sa Dios. Human ko mangayon ni mo Lord, dinonate ko ani, buhat ko ani, ako mga sakripisyo. Nya wa mangyud ko nimo, tagai ani, napamangya ko ni. Kaluoy wa na ayo. Yes. Tinuod ka na. Kay dakog kalambigitan sa atong pag-ila sa Dios nung kaluoy, kung unsa na ang level and maturity sa atong pagtuo o pagsalig sa Dios o sa isig katao. Wala, alas 9:30 na dyan. Number 3. Ang kaluoy sa Ginoo magdala kanato sa matuod nga kalinaw. Kagabi, milakaw ko paingon sa Mabolo Parish Church. Dito ko nitambong og prayer vigil. Panawagan dili lang sa arsobispo sa Sugbo, panawagan gyud sa atong Santo Papa. Prayer vigil for peace. Nya dito lang pagpauli na nako, lakaw ra gihapon, gikag Mabolo si Bap, lakaw ra gihapon seminaryo. Ingon ko, padayon man akong paglakaw pamalandong. Kaingon ko, lisod tingali ang kalinaw kung ang tao nawa na siyang bokabularyo pod nga manggiluyon siya. Dili na tamo muhatag og kaluoy, all the more peace is not, it's somehow difficult na sad. Dako kay kalambigitan kung kiningap kinaiya atong mapadayag sa atong isig kaingon. Wala na tingali sa mga leaders, di na sila anang kaluoy, more of tinalawan na, nganong kaluyan man na, nga mga maldito man ang mga nasod, kana, mauna, mura bitaw gusto yun, gubot yun, isog yun, kining kaluoy, na, tinalawan na, binayot, mura bitaw, it's not a concept nga makapastrengthen, ug diha sila sayo. Ang kaluoy mo'y maglig-on aron dunay tinuod nga kalinaw. Mga ginikanan, o takaybaw sa giagian sa inyong mga kabatan-unan karon. Kaluoy sila aron dunay sila peace of mind. Nga dili kagubot ilang unahuna, dili sila sama tingay pakalig-on sa atong generation. Kaluy sila palihog, human nimo mapaminaw ang yangungo sa mga bag-ong tubo. Mga kauban sa community, hiluta ang mga panagbungol diha, ang mga di maayong istorya, kaluy intawon ang community, nga kung nindot ni siya pagkahimugso, ayaw taon gub-ah, tungod lang sa di maayong panag-istorya, pag dinautay. Kaluy ang community, bring peace, and start to reconcile. Sa mga magtiayon, dili lalim ang kahimtang, walay blueprint, walay answer key how to be a perfect husband and perfect wife. Ginagihatag. Pero dunay mga pipila ka sugyot nga pwede gyud ka iswayan. Pagbaton ug kaluoy. Ya ang kaluoy pangayoon nato gikan sa Dios nga mo'y maglig-on, mo'y mudominar diha sa inyong pagkamanagtiayon. Hinaot mga igsuon, niining Divine Mercy Sunday 2026, mapahinumduman ta. Dili day ni siya taphaw nga pagbati lang. Dili lang po ni konsepto aron mutabon sa mga bati ug sayop nga binuhatan. Kinaiya buhat ni nga makapalangit. Kinaiyag buhat kini sa Dios. Hinumdumi lang. Nanukad ni sa kamatuuran. Nanukad ug nagagikan kini sa pagtuo ug pagsalig. Ug labaw sa tanan, ang kaluoy sa Ginoo magdala kanato sa matuod nga kalinaw. Amen. Amen.
mga atong ipadayag atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo iyang anak na bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Mutuaw kita ngadto sa atong langitnong Amahan diha sa atong pag-ingon. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Nga ang tibok simbahan, mabag-o pinaagi sa grasya niining panahon sa kabanhawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Nga ang mga gobyerno sa kalibutan ug ilabi na sa atong nasod, dili mahadlok nga mopuyo diha sa kamatuoran, mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Nga sila nga gitawag ngadto sa parianon o relihiyosong kinabuhi, magmatinud-anon aron sila mosaksi sa pagkabanhaw ni Kristo diha sa ilang pagpuyo ug sa ilang mga binuhatan, mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Nga kitang tanan nga ania karon dinhi magpabiling matinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag aron makadangat kita sa langitnong puloy-anan nga giandam ni Kristo alang kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Nga imo tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabanhaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Nga ang tanang mga matuhuon nga mihalina makaambit sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dunggang among pag-ampo. Diya sa hilom, atong ihalag ngadto sa Dios ang atong personal pa nga mga katuyuan. Dungga tanan nga among gipangayo kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa
Maigsuon pagampo kamo aron kining ako inyo nga sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwato sa Ginoo sa Kristo ang sekmo. Pagkain maya sa ngalan, alang sa Dawata Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bagong binunyagan. Aron ang mga nabag-o na pinagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, ang ayog matarong gayud, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining adlaw nga mahimayaon, kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pagawit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw Amahan, ug giday ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Ug sa tanang panahon nagatigom ikaw mga tawo alang kanimo aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputling nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan aniya kaning mga gasa himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Yan ang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo og miday, mipikas ug mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Kasamang paagi tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kaniyong pag-usab ug biday. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayag nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santo subuhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayo nakapahiuli kanamo nga na kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan siyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himo kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostol ug mga martir ug sa tanang mga santos nga mong gisaligan nga motabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Imong sulugoon, si Leo, among Papa, si Alberto, among Obispo, ug ang tanang mga Obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibok mong katawhan, nga imong gitubos. Patalinghugi, amahan, ang mga pag-ampo ni ining imong katawhan nga ani karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mo mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magdungan ta sa pagpangadji sa pagampo nga gitudlo ni Jesus, amahan namo nga anaas sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Ngayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
imo man ang gingharian ang gahom himaya hantos sa kabuuan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsali sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sunay. Happy Easter! Peace! Shalom! Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanamo. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, kanamo. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Apan ipamulong lamang upamaayo. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. In your heart I'll stay. I am with you till the end of your days. I am with you. Have faith that I hold you every day, and I love you must know.
Magampo kita. Diyos nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. National consecration to the divine mercy. Labing maluluyong Jesus, ikaw ang naong sa kaluoy sa amahan. Tungod sa kaluoy, gitawag mo kami, nga mahimong maluluyon sama sa amahan, mao ang misyon nga imong gitugyan kanamo. Uban sa hingpit nga pagsalig sa imong walay kinutubang gugma, gihalad namo ang among tibuok kaugalingon nga na kanimo, ug ibutang ang among kaugalingon ubos sa panalipod sa imong maluluyong pag-atiman. Gihiusa namo ang among kaugalingon sa imong hingpit nga halad, uban sa Espiritu Santo ngadto sa amahan, aron kami mahimong hingpit nga maumol ngadto sa imong pagka-maluluyon. Kaluy kami taliwala sa mga panghitabo sa mga gubat, tali sa mga nasod ug mga kalisang nga naggasamok kanamo. Kaluy kami alang sa mikaylap nga mga sala batok sa kamatuuran ug makalilisang nga mga sala batok sa katarungan ug sa panag-igsuunay. Kaluy kami tungod sa mga pagpasipala batok sa imong Dios nung kaluoy ug ang salawayon nga pagbiay-biay sa mga mahuyang ug sa mga kabus. Kaluy kami tungod sa mga pag-abuso batok sa dignidad sa tao, mga sala batok sa kinabuhi, gugma ug pamilya. Magmaluluyon ka kanamo sa mga abuso batok sa dignidad sa tao, mga sala batok sa kinabuhi, gugma ug pamilya. Tabangi kami Ginoo aron kami makasalamin sa imong kaluoy ngadto sa mga tao sa among palibot. Bantay kami nga imong katawhan nga gipanag-iya, aron nga sa panahon sa kalisod dili kami mawad-an sa paglaom, kundili uban sa dakong pagsalig, itugyan namo nga among kaugalingon sa imong balaang kabubuton. Himua kami nga kahimanan sa kahupayan sa uban nga nawad-an sa paglaom, ug wala mosalig sa imong kaluoy. Hinaot nga ang tanang katawhan makaila sa imong dili matugkad nga kaluoy, magasalig sa imong kaluoy ug magahimaya sa imong kaluoy hangtod sa kahangturan. Jesus, hari sa kaluoy, misalig kami kanimo, imuha kaming tanan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. My Lord, He died for a kingdom to redeem the hearts of men. Though my people don't show it, He has risen from His dead and lives again. Hallelujah, sing hallelujah, the Lord is risen. He is risen indeed, hallelujah. Sing hallelujah, the Lord is risen. He is risen indeed, hallelujah. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.